Mihangyong kapulisan ngadto sa mga investor sa Kapa ug Organico nga dili sila basulon sa ginangatan sa duha ka mga kumpanya nga gipasirahan gumikan sa pag-operate bisan pa man walay permit isip investment firms. Ani ang dugang detalya sa report ni Kenneth Torres. Padayon gihapon ang imbestigasyon batok sa investment firms, Organico Agribusiness Ventures Corporation, Kapa Community, Ministry International Incorporated ug ADA Farm Agriventures. Matud sa hepe sa Criminal Investigation and Detection Group sa Central Visayas nga si Police Colonel Lito Patay nga aduna na sila'y nahinabi nga mga tawo kinsa nakasuway sa maong matang nga investment. Dugang ni Patay nga mitug-an sila nga ilang kwarta ang gipatuyok sanglit sa kaulihiang mga adlaw mahurot kini ug dili na makadawat ang kantong ni invest sa katapusan. Giawhag sab sa CIDG chief ang mga investors nga di sila basulon sa gidangatan sa maong mga kompanya nga napasirhan gumikan sa kalapasan sa Securities and Investment Code nga nag-operate nga walay lisensya isip investment firm. Wala pang upakita sa police station sa lungsod sa Compostela ang nagpailang officer in charge sa Kapa. Hangtod karon wala pa'y miklaim sa vault sa Kapa nga gikustudiya sa kapulisan sa Compostela nga mao'y gituuhang gisudlan sa kwarta. Bisan kung duha ka mga buhatan sa Organico sa Sugbo ang gironda sa mga otoridad kagahapon sa buntag, kipasaligan ang mga investors nga aduna gihapoy payout. Adunay nakapaskin nga instruction sa buhatan sa Organico alang sa ilang miyembro kung unsay buhaton aron makuha ang ilang payout. Gibutyag sab sa Securities and Exchange Commission kung SEC nga mamahimong mupasaka og kaso ang mga investors batok sa Organico isip damages. Kenneth Torres, Newsbits.